Isaw-saw sa sos. Imo paging isaw-saw Carlo nga nanam iyaman dadang sabaw Carlo. Inyay bitaw. Yo, what's up mga toy? Wow! Nakasuway na mo humba. O wa ka mo kasuway. Panuway mo? Magumba ta kay wa man ako sa kataw. Kita maghumba na putar. Hindi ka tong humba pre matay tigok ka no. Ay wa maron siya. Maghumba. Ilok ka ubo mo. Wala man po siya magumba ta. Okay, sige maglaag. Pre, sige magaglaag na, maghumba me, bahala ka. Ato tagil. Ilaya? Oh, ato ta punong ta. Naa ka. Dira mga chay, ato na ning humbaon. Tara. Gapon baboy karon baboy. Si araw wa ang high blood ani. Asa di mga migro de usa? Ilaw nga to siya ngulam na mo sige tag baboy basta wa siya. Og na siya, tutas katunggan, wala ba? Pero wa siya, baboy ka. Og na og hapon siya. Baboy gihapon. Ha? Kung nasa ugma? Ato tag katunggan. Ato tag katunggan. Lapok ta. Palapok ta ba? Naglubok ta sa itong vitamins day. Sus. Skipa. Kiton ka mo. Lata kayo. Mga choy, naghiwa na datag para sa humba day. Atoy. Gigil. Ano napuha naman na? Gi, kuan gamay gi painitan. Painitan. Dala. Pero okay na nang hiwaay. Na. Grabe naman. Dinagko ni. Muni humbag dinagko. Saka sa yung baray kung naa. To tayo manumog tag katunggan. Oh, karon mga tao, magsugod na datag timple na sa tong humba nga pinakalami. Magsugod na tag butang usok, pati isang suka na paus. Sunod, dongkal, butangi ka ng lamas dongkal. Ang kompletong lamas sila doon. Wow! Butangan na po na to ka ng oyster sauce. Sunod, magic sarap. Pangkalami. Sunod, butangan na po na to gaw-gaw. Sunod, dongkal, makalimtan lang ang tanan ng vitamins D lang. Ang vitamins, yara. Alak, wow naman ay. Babot. Wapatak tilatanan. Sama day mga choy no, ato na din isugod og atakang. Usa pa may ganay lugayan di ay mga choy. Ato na ni atakang, usa pa man di ay. Usa pa ni pabot ninyo. Diri na. Agay. Atay hurot na pong hagunoy ani. Oh mga choy, okay na din atong humba, ato na din ngaunon, okay naman kani. Oh mga choy, ato na ibobog. Isaw-saw sa sos. Imo paging isaw-saw Carlo nga nanam iyaman dadang sabaw Carlo. Inyay bitaw. Tayo. Tara oh, bahugan na to. Bahugan o Silvio, grabe. Wow! Hindi na pa magbalik-balik si Ara. Masin. Kubuyo. Grabe, kalable. Namigay, mamagtingog ko. Silyo. Idri, ngari mo. Agara mo siya eh. Hilak na siya, kaya di ko masya kung sa kaabot. Dia. Dia. Mura na ganyan na pupar. Ha? Nanay na napog. Nanapog ko yung dapog. Ha? Yan magkaya tagludo to. Pupo ay. Oh, mga toy! Ready ka! Wow! Mayra.
Shoutout sa Muang White! O shout out ko ni GR Fuentes. Shout out! Gerald Cabilon. Shoutout! Del Fox 194 Hunkada. Shoutout! Arnel Dasaran. Shoutout! Bisayang Bisdak. Shoutout! Mark Malubay. Shoutout! Brex 143 TV. Shoutout! Joel Goso. Shout out! QSM. Shout out! Ashley B. Alpariro. Shout out! Dan B. Shout out! Jiniling Gilig. Shoutout! Shout out! Bidimar Channel TV. Shout out! Shout out! QT Watin. Shoutout! Shout Jeremy out! Vlog. Shout out! Boy Pahak. Shout out! Sophia Inok. Shoutout! Aldrin Salvo. Shoutout! Darrell Laraga. Shout out! Sawa pa ba shoutout ya mga choy? Comment na mo ko, tra!